Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng malamdag sa kinabuhi. Kini nabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw ning tungura karon ano sab gini ang programa sa PBCM gon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kon PBCM magadapit usab kadinyo nining usa ka programa tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing og magapanghinaot nga kamong tanan karon kung naa na kamo sa inyong nahimutangan na kamo sa kabaskog talagsik sa inyong mga panglawas din may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga gitulo ni Master kanamo padiyot sa mga among gitulo kaninyo mga kamaturan nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan masumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga gigamit isip preferensya dili kini para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsuunan no sa PBCM compound sa ilang pagsunod labi na sa mga chapter president. Kumusta kaninyo diin sila usab nagpahigayon og mga radio station sa ilang dapit sa ilang pag-abaga para maialagad kining programa. O sa pagpataliw karon sa usa ka abogado kumusta kanimo Attorney Samuel Arnado sa imong pagsunod uban sa imong pamilya. Yung labi na sa mga kaigsunan diri dapit sa Claveria no sa tanang suok. Kumusta kaninyo? Labi na kang Boy Binlot no? O kang Elsa diri sa dapit sa Mati, Claveria, sa Miss Oriental. O sa chapter president nga si Monticelio Susing Monticelio nga mo'y nagdumala diri sa Claveria. O sa tanan usab nga makiigsunan sa pagsunod ang Brother Jerry Edquila diri dapit sa Taguluan sa Miss Oriental, diri dapit sa Balingasag sa mga kaigsunan o sa Binitinan diri dapit sa Aplaya no sa dapit sa Baybay. Playa San Misamis Oriental, kumusta kaninyo? O diri usab sa mga kaigsunan sa naglaing dapit party diri sa Hingog City, kumusta kaninyo? O nining tungura dili nato usab kalimtan ang atong pagkahiusa sa pagtigom no. Panagiusa sulod sa katuig dunay tulok hugna Disyembre 29, Agosto 19 ug ang Marso 10. Labi na usab sa mga paghatag nato nga binulan para sa adunay mga grasya lugar diha sa ilang tagsatagsa kakaugalihon nga dili nato pagkalimtan para sa reconstruction sa atong PBCM Palace no. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, makikauban kaninyo nga kaigsunan nining atong tulumano mga langit ng lamdag sa kinabuhi.
makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ako na lang dayong pagpangumusta sa mga kaigsuonan tudayhang nagasudong karon sa online. Mga kaigsuonan natong nagmainiton gyud sa paglantaw pagtan-aw nato diha sa YouTube. Maingon mo sab diri sa Facebook sa mga nagkalanglaing dapit karon sa nasod. Hinaot nga ana kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas sa mga kaigsuonan ug karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban para tong ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katabaya yung usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga amoy kapadagat ha kaninyo. Ug nining kayo na ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kaubang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangmusta sa atong station manager sa Butong Pinamungan Cebu ni George Tampulay o siyang kapikas Janet Tampulay nga kinatong programa mabati ginito sa alas 12 nga dito sa alauna sa hapon sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan Cebu. Ug akong mga pagpangusta sa naghatag og kinabuhi sa maong programa nila ni Sosimo Telebrico, kang Demuel Telebrico, kang Jones Estopia o kang Bernabe Telebrico, kang Rante Telebrico, Jeffrey Telebrico og kini po yung boss nga igsoon, yung gala, Brother Rene Telebrico, nga mo yun usang nagsuporta sa radyo natin FM sa Butong Pinangan, Cebu. O ni karong higo na mga kaglaan, mga igsunan, ako ka mong iatag sa kauban nga Mr. Kumusta og may pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo ni karon atong programa. Hinini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog din nimong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon mga kaigsunan. Live usab sa Facebook ang atong programa ug makita usab sa YouTube ug masundong usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab minimong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog. Mabati usab ang atong programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Live gihapon sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab sa YouTube. Og dinhi sa RMN Dixdiar Dipolog ang programa mabati matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa DXRC Radio Komando dinhi sa Valencia City alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa Mauro gyapon ang tagna. Ug dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat FM
matag adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion sa Bay Radio. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Datong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Kumusta sa mga kaigsunan nga naminaw kanato o nagasud-ong kanamo via Facebook Live from United States of America ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa Blackport, New York City, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma o usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America, ni Labi Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lelita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudlong sila kanato sa itong programa via Facebook Live from United States of America. At ang igsoon, Ambrosio Brano and family din sa Santa Irene, Prosperidad, Agosan del Sur, at ang igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, usab nagapatalingog. Kamutanan karon ng nagasudong o nagapaminaw din ni karong radio station nga inyong gisundan kalaki baka mo sa among mga gipanimbayan. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon Brad Ronald, Brad Deber, Brad Rene, Brad Rone, ang ato namang paghisgutan ang pagtubag sa giluwatang pamahayag sa usa ka pastor sa Seventh Adventist nga nanukad nga nagprograma dinhipod sa dapit sa Dipulog sa DXKD RPN, no? Alas 7 ngadto sa alas 8 samantang nga ato Alas 6 ngadto sa alas 7. oh. Unya may pagpamatuod kining nagbandilyo nga si Bendilyo sa Sabadista, no? Nga kita kuno sa atong paghatag og kuan Badroni, nagbalik-balik kuno ta tungod kay kanang gisgutan kuno nga naghisgot man gud siya og kanang kung mamatay daw ang tao, kung ang lubnganan sa tao nga butangag lapida kini daw matod pa niya dili na mao. Unya iyang gihatag ang katarungan nga giputol-putol daw kuno nato ang iyang rason, maoy hinungdan nga nagpataka lugar kibali kuno hayta nga naghingalan kuno taniya og bakak. Unya kung naaman po'y namati nga gisumuhan, pwede po sila nga dili mamati, bradron, di ba? Tinood. Ang ato man lang, anong gibalik na mo ni, pag-clearing kay gi-justify man niya nga wala kuno siya mamakak para matagad sa mga kahigalaan ang mga rasonis niya atong ipabati, bradron, mga mahal mong tigpamaynaw inyong patalighugan. Okay. Ato nga nadunggan ang atong mga diehard listeners sa PBCM nga matod pa nila Bindilyo Bakakon, ilang gibalik-balik igsoon nga ningon ko daw nga dili mao ang pagbutang og lapida sa lubnganan. Igsoon mo na resultas putol-putol. Igsoon mo na resultas putol-putol. Okay. Ato Nakita nato nga gibalik-balik kuno namo ang pag-ingon daw niya nga dili na mao nga kanang lubnganan butangan og lapida. Ikaw bitaw nagrason ana, pero para sundan nato kay mao daw inungdan nga nanganlan namo siya bakakon, di sa ato pa di gyud siya mo admitar nga siya na makak, kay para niya kami daw nga nagwali diha sa kang master nga katumanan sa Espiritu Santo, kami daw kuno nagbakak. Kung ikaw pasultihon, pero sa mga nakasabot og nagtuo, wala mag-ingon nga bakak. Kay kung ikaw mao ang dili bakakon, nganong ang mga Katoliko Romano ang dipensor diri sa Dipulog nga si Veritas, so man mo tuo nimo. Ang uban pa nga Seventh Adventist Reform nilain gani diya sa inyo, ha? Nagpasabot nga diskumpiyado na diya ninyo, na nitoo po na ninyo.
Ingon niya na ra, matag usa, doon ay baruganan. Kung ang baruganan kadipinsahan, muna nga, mag-unsa man ang atong pag-ingon nga bakak og dili ka pamatudan. Pero pamation gapon nato ang dugang niyang katarungan kay kambyada ra ba ninimo Bendilyo nga sa nadugay na kay amo mang napamatud-an nga naa di ay ang lapida sa Biblia. Motong niingon daw siya nga pwede daw butangan ang lubnganan og lapida para ni atong mga tao nga makaabot, Maka-afford. o maka-afford kay wa man kuno'y mabasa nga dili kuno gipakasala ka og walay lapida. Na kay wala man ay mabasa nga gipakasala ka og walay lapida kay di kuno doktrina sa Biblia nga naa gyud butangan og lapida. Mo nang amo gipasabot siya nga di man og preacher ta nga tinod di man ta mag-ingon kay naa man din ang rasona nga pasagdan lang ang tao og maka-afford. Nganong moingon man ta kanang lapida dili na mao. Kung ibutang sa lubong. O kon ibutang sa lubong. Conclusion mong gudayon. No, conclusion man. Pagbiada dayon pagkaibaw niya nga, uy, mabasa di ay pagka nabasa na pod, giatake na pod among gibasa nga Biblia pero sugdon ta lang. Niya pa ang dugang niyang rason sa mga nang labing Domingo niya atong pamation. Okay. Ang akong giingon, walay doktrina ang Biblia nga nagtudlo sala ang lubnganan kon butang dili butangag lapida. Wa pod nag-ingon nga sala pog butangan. Mo nang niyon ko ipatiwas lang god. Ipatiwas lang friend. Ano bang walay bias ba? Nga ningon ko pagsulti nga pwedeng butangan nimo kung naa kay kwarta. Ang akong giingon, walay doktrina ang Biblia nga nagtudlo sala ang lubnganan kon butang dili butangag lapida. Okay, no? Klaro na lugar nga ang iya day kunong giingon Brandon, dili day kuno sala nga ang lubnganan butangan og lapida. Unya kay sa maka-afford lang lugar niya na, no? Kay wa man kuno'y mabasa nga ipakasala ka nga butangan og lapida. Wa pud kuno'y mabasa nga kung magbutang kag lapida, ipakasala ang tao na ang question man ron nganong nanubag mi. Una, ang rason nimo Bendilyo nga nagbandilyo ka timan iba. Ang imong rason sa panahon sa Biblia walay lapida. O tanawa ha, sa panahon sa Biblia, walay lapida. Di sa ato panangita mi, to counterpart sa imong pag-counter namo, diya sa imong rason, kay kami magkapiki, di kay kami piki, kinanglan kami mupaka, nataliwala nini, ikaw may mupaka o mipaka, nga naman, niya itong pamation. Diha usa sa katarungan namo nga nagingalan mi, nga nag-ingon ka sa panahon sa Biblia walay lapida niya atong pamation. Imo man ning katarungan, Mr. Pabang tiwason Okay. Pastor, as lang ko hakon, ang patay ilubong doon na bay lapida o timailhan nga mauna siya o walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na haypal gi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Naay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. Sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Okay. Oh. Klaro, Brad Deber, Brad Rone, Brad Ronald, Brad Rene, nga sa panahon sa Biblia kuno, walay lapida. Kay wala kuno'y doktrina sa Biblia nga butangan og lapida.
Kung walay doktrina sa Biblia nga butangag lapida, wapoy lapida kay way panahon sa Biblia nga butangan og mga lapida, mao na nga nipakita kita og katarungan. Nga nasayop siya sa iyang pag-ingon, Reverend, nga sa panahon sa Biblia walay lapida. Ya karon, atong pamatud-an, Brad Deber, sa Biblia ba? Kay kung magisgot sa panahon sa Biblia, wala man kuno'y lapida. Tinuod ba, Brad Deber? Dili ka na tinuod, Rev. Sa ato pa namakag siya, Reverend. Okay? Na atong makita ang Biblia nga atong basahon, no? Oo, atong Ang ipakita. gitawag og ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, kung sa English pa New World Translation. Atong ipakita, no, ang hulagway sa Biblia. Image lang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga makita sa screen. Kana. Okay? Okay ni atong pagbasahon, Rev, dinhi sa ikaduhang hari, kapitulo 23, bersikulo 17, nagaingon. Unya siya miingon, unsa ka nang lapida nga akong nakita? Ni ana ang mga tao sa syudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nagikan sa Huda ug nagmantala ani ining mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Betel. Unya, nag-ingon ka sa imong pagbandilyo, bindilyo, nga sa panahon sa Biblia kuno Wala nang lapida. wala kuno ng mga lapida. Mo nang ibasa mi bindilyo sa Biblia nga naa gyud lapida. Tao pa sa Dios ang gibutangan og lapida. Ha? Makita nato. Unya karon kay naa man de ang lapida. Unsa wa lugar ka magbakak niya na. Na karon pagkabasa sa Biblia ay unsay ang gibuhat? Giatake naman niya ang Biblia, brethren, nga atong gibasa. Kay ang lapida kuno matod pa niya nga dili man kuno na gawas nga dili mabasa man, dili man kuno ta makabasa sa Biblia nga butangan ang Lubong og lapida. lubong og lapida. Kay matod pa niya sa panahon sa Biblia wa man kuno nang lapida. Unya sa dihang gibasa nato, motong nabati nato kag ganina nga ni counter siya nga matod pa niya discretion sa tao kung ang lubong butang ag lapida o dili, pero sa sinugdan ana ug mingon ka bindilyo nga giputol wa na mo nagiputol gikan sa pagtubag nimo sa pangutana sa texter kay ni conclusion ka nga ang lubong pag nay lapida dili mao. Mao na imong gibuhian nga istorya. Niya atong patalinghugan ang iyang mga kinaplo mga katarungan. Atong paminawan. Pero matong magkita, kung kinsa gyud namakat niya atong paminawan ng tingog ni Pastor Mitchell Bindilyo. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Nga dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Nga dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Dili man na mao. Klaro nga dili kuno ta makabasa sa Biblia nga butangan lagi og Lapida. ang lubong. Unya klaro kay siyang gibuyan nga istorya Reverend, dito putula ikaw mismo Bindilyo nagingon nga ang lubong pag nailapida dili mao. Mao tong nag-additional din siya og lain na pud nga rason. Kaya nakabati naman nga gibasa na sa Biblia nga nailapida mo nang rason na nga dili discretion sa tao nga ang lubong butang ang gidug lapida. Mao nga napugos ta sa pagpakita ni ini ato ipakita, no? Na ang lubnganan ni Ellen Goldwhite nga naa ang monumento
naapod ang lapida. Lapida. Kay giawat man ang naas ikaduhang hari 23:17. O kana bendilyo niya masakit ra ba ni Sir Birin? Ngano kunong initan nato si Eileen Goldwhite? Uy, masakit day kano. Wala man nato inite, brother. O ang ato amo lang kang gisupal, gi-justify o gipamatud-an nga na makakas imong gibuhat nga matud mo kung ang lubong butang lapida dili mao mo nang gipakita namong lubong ni Eileen Goldwhite ug ni James White kay naa may lapida. Di modo sa imong rason imong giatake ang lubong sa imong agalon. Kay nag-ingon man siya nga iya ganing gisupak ang Biblia nga atong gibasa sa panahon sa Biblia walay lapida. Nya kay nabasa man di naa na ang lapida sa panahon sa Biblia. Di kinsa magkaroy naghingalan ka kanamo og piki. Di kami dapat may mapiki, pero question kinsa may nipaka ron aning puntuha. Mauman aron ang paghingana mo bakakon ka na karon pinaagi na pag nabasa na sa Biblia Nga New World Translation o bagong Word kalibutang Translation. hubad sa balaang kasulatan nga nailapida, kisi-kisi siya rin. unsa dayon Ni atong paminawon ng iyang rason kay kini kunong sa iyang Biblia. pagkisi-kisi. Oo, sa iyang pagkisi-kisi. Kay matod pa niya ang Biblia nga ato daw gigamit bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan daghan man kunog sayo. Atong paminawan ang iyang pamahayag. Kaya ron atong mapatagad sa mga naminaw labi na sa mga sumusunod niyang mga sabadista. Kay ato berdon pag clearing gi-clear sa nato taliwala sa daghan yang atake pero di isa ta mo biya kay iya mang gi-justify i-justify man niya nga wa daw siya mamakat ani. Mutoy hakaw mong gyapon bisag tamak-tamakan ng rason. Printed ang ga-print ani gyud ang Watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop. Kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop. Ang ga-print ani gyud ang Watchtower. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ila tuhan nga istaka na po ang cross, di na po sila mutuo og cross. Print. Ngano di ay nga bisag nabasa na unta namo nga naagyod ang lapida ngano man nga imong gisagang bendilyo. Kay di man ka ipakasala og butangan ang lubnganan og lapida, ikaw ra man kay pagbuton og nakay kwarta. Na kay nabasa man kay nagyo man kag dili mabasa sa kasulatan. Nabasa na. Sa panahon sa Biblia, Wala po'y lapida. Nabasa na. Dali dayon ang tarantado. Kay kanang pulong na taranta, brado. Oo naman na, kadimao Ang na ba? tawag sa taong nataranta, Tarantado. Na. Ingon din siya nga, daghan man sa sayop ng Biblia ha, kay hubad lang ni sa mga saksi ni Jehovah daw. Sa Watchtower lang. Kay sama kuno anang pulong di man kuno mutuo ang saksi ni Jehovah og cross brodon. Okay, ang mga saksi ni Jehovah rin ang ilang pagtuo, staka mo daw ng cross. Kunya matod pa niya, damayon pa niya, kita pod kuno di nakamutuo pod og cross kay ato man kunong gigamit ang libro o Biblia sa mga Jehovah's Witnesses. Kung nagsulti silang istaka bindilyo ni tuumi aning Biblia ha. Kay ang the word nga istaka gikuha nila sa pulong kahoy. Kana. Ug wa sila mutuog cross ay mig amo nga aron mahimong bakak tong among gisulti tong pulong lapida nga matod pa nimo sa panahon sa Biblia wala ang lapida. Karon basahon sa nato Brad Ronald ang kining nakasulat nga din mo gikutluan sa New World Translation kung sa English man, kung sa Biblia nga Cebuano, ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, kining the word nga kahoy, asa mabasa, sa di pa nato ipakita ang kining gitawag og bagong kalibutang hubad nga Biblia, mao man ay isunod natong basa, i-display lang nato pag-una, no? Basaw sa nato ang King James Version, Brad Ronald. Ani are pa kung pagabasahon din sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 ingon ini ang atong mabasa. Siya gayod mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Mao ni ang atong nabasa rin. Klaro nga nabasa dinhi nga ang atong Ginoong Kristo siya daw si Kristo ang midala sa atong mga sala diin diha sa iyang lawas asa man
ngadto sa kahoy. Oh, mo nang ni karon ang basahon Brad Rene. Kung sa Biblia naman, ato makita no kining Biblia karon, ang bag-ong kalibutang hubad sa Biblia. Ang gibasa ni Brad Ronald, unsa na pagkasulti Brad Rene? Ang giingon ako na din Reverend dinhi sa molong gyapon nga basahon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 ug atong pagbasahon nga Biblia New World Translation, siya nagpas-an sa atong mga sala diya siyang kaugalingong lawas sa istaka. Sa gibasa ni Brother Ronald kahoy man to dinhi istaka na. Aron kita mamatay ngadto sa kasalanan ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong o pinagi sa iyang mga labod kamo nangayo. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Kung sa King James Version Badron, Kahoy. Kahoy. Kahoy diing gidala ni Kristo ang mga sala sa tao pinagi siyang lawas dito sa kahoy sa gibasa sa bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Kadtong kahoy nga dito ang lawas ni Kristo lansang na dito sa kahoy, istaka na dito. Basta way sayop, may istaka man o makahoy, way sayop, ana. O, niingon man sila nga ang paglansang ni Kristo dili cross, wa mi labot ang bidilyo. Ila na sa mga Jehovah's Witnesses. Ang ato lamang argumento, no? Nga nag-ingon ka sa panahon sa Biblia, walay lapida na basa na. Pero, unsay additional reason niya, Bradon, to justify nga dili gyud siya nagbakak kay aron ba mapamatud-an nga tudo suportar siya kay magkutoy mang tiyan og di na suportaran sa pagpangatarungan sa sabadista kay di ka ba manarbaho lagi na salig basuhon dili pares nato mga ministro nga ang mga ministro sa PBC mga malamong tigpaminaw apil sa pagbayad sa radyo. Tinuod ka na, Reverend. Yung napamatyan kanina sa introductory sa pamahayag sa usa sa mga ministro si Brother Rene Telebrico nga usa sila nga nagsuporta sa radyo sa pinamungaha butong pinamungahan Cebu. Din hinining maong simbihan sa butong pinamungahan Cebu niya. Ang makalingaw, kita may klarong mamuot, Reverend. Sa counter ni Bindilio, nining word nga lapida. Ha? Kay di siya mutuo kay ngano daw. Kimato di ba Bis niya? nabasa naman ta. Gawas nga iyatang gipakasayop kaya ang Biblia lagi daghang sayop. Iya dayon nag-additional og pabutbut kay matod ba niya kini kunong lapida usa ka na ka English word. Sama kuno nga makita nato Lapida maker. Video. Kini mo ito baga, wa ka na makakane. Granting nga namakak man kami sa among pagpamatuod diha sa Espiritu Santo. Sa ato pa kay namakak mi, ingon man ka nga wala ka magbakak. Kining imong gisulti tinuod na mga malamong tigpaminaw katong nanawag diha sa ilahang Ay cooler niya rin no? nag-ingon Ni dayo gyud nga may gyud kuno nis Bindilio ba may gyud manulti ba may lati gyud kuno nis Bindilio mabitaw na nga ato man si donay texter o nanawag nga si gitawag og ginanay niya pagutan ako no ikaw nga cooler cooler i-challenge ka na mo nga Bindilio nga nanay tanong nga ipatubag ko nun ipatubag ni sa imong giingon nga may laki og may manubag mag-English man mo diha unya uyon ka ba nga kining lapida English word na unya matod pa pud ni Bindilio Rivera nga kining English og isagol pud sa Cebuano sayo pud na gusto ba na kay nabasa naman ta namo nanay kay nanayon mo kaniya kung hulman na to ba ang isulti ni Kuan Bindilio mabasa naman ni Nay kini ba Nay sayop may ane si Bindilio mo inahusto ane bisan tuod og giingon nga bakakon granting lang without admitting di ka nang imong gidayo o kinsa may nagdayo dili gini nagbakak sa tanan nga mga nasa radio station Badron mag-control mga technician mga nag-manage ng maong silbihan palihog ko no ang technician diri sa DXK diigna ko no Pastor Bindilio kini bang giingon sa mga ministro sa PBCM
nga nag-ingon man kuno ka nga kami ang mga PBCM nga ministro butbuton o bakakon, ikaw man kuno'y dili butbut, kini bang lapida tinuod ba ni nga English ni niya to pamation siya nagisupak niya ang among Biblia kay English lagi daw ning lapida. Okay, ato mabinawan. Printed ang ga-print ani gyud ang Watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop sama sa cross istaka man na dire atong himuon atong basahon unya og mutuo sila ani di ila tuhan nga istaka na pud ang cross di na pud sila mutuo og cross unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana kada bitaw makakita kag lapida maker. Ito na. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Kanya ang lapida mga kaigsuonan English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Mr. Bandilyo, Mr. Pabang tiwason to dong kay giputol-putol na mo ang pag-ingon nimo nga kanang lapida sama anang nakita ninyong lapida maker, ikaw rin nakakita ana dong matod pa ni Brad Macarayo, matod pa nimo nga kanang lapida English word na o kay English word ng lapida sayop nga ibuton sa Biblia, brethren, ang English isagol sa Cebuano. Maunay, Oh, na may mga tawa Bindilyo, ikaw mo'y mulugar gyud nga kataw-anan. Oh. Unya ka nang imong caller kay ni Dayoman, o yun ka nga kana si Bindilyo may man ka manubag, o yun ka nga kanang lapida English word. English word na. Unya, sayo pod. Unya, isagol ang English ug Bisaya. Kitaon mo. Na, Unya, tiwaso na nato nga ang punto por punto mo'y atong gipangita. Wa baka ani magbakak, gihukas na nimo ang imong pagkabakakon. Ni ang atong tan-awon ang iyang rason kay English man kuno na ng the word nga lapida. Karon kay ato maning sosyon ug ato na pong na-prove nga namakak siya rin, ato yung paminawon pod. Mr. Pabangtiwaso na di na kinahanglan. bakakon siya kaya atong patalingogan. Nga haron nga ma-prove nga namakak siya, nagid mismo gikan siyang baba ni mo Bindilyo nga nibo nga ikaw bakakon atong paminawan. Roma 3:2 ato masahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan 3:4. 3-4. Wala gayod kinahanglan mami natudon gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya unsa day? Ang tanang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ambot. Ay ko ginang manok lang nag-text. Og nga po siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag ni Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, unsay giingon? Ato basahon. Ano na itong klarohon na? Nausa man po noon na, Ephesians. ako bakakon ko! Ako bakakon! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Na, di ba ta mapura na isig ako bakakon ko. Kami ba'y naglitok anak Bindilyo? Nganong nabutang na karon? Nganong napamatian ka na karon? Gumikan nga ikaw mismo nag-ingon nga kanang lapida. English word na. Nabasa na unta sa ang bagong kalibutang ubad sa balang kasulatan. Matupan mo, sayop na. Additional nimo kay kana English na kanang lapida, nakakita mo ng lapida maker, sayop na nga ang English isagol sa Bisaya. Pero matod pa nimo yung kabakakon ko, pero di nga kagbakakon ko imong gi-justify nga gihukas na nako, gihukas na nimo ang kabakakon og pananglitag ako pa'y nagsulti ana nagingon ko nga ako sa Bindilyo, gihukas na nako ang akong kabakakon. Pamation na to. Atong i-justify diyon og
nakahukas bagig ka siya. Anya, itong pa Mateo. Ningon si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Basa. Tungod ni ninukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong kaabag, wag yun. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong kaabag, wag yun. Gisolo paghapon. Ningon si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Mauning ang ako nahukas, pero sa akong kaabag, gisolo pag yun. Ningon si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Mauning ang ako nahukas, pero sa akong kaabag, gisolo pag yun. Giplastaran mo nimo, pero assuming nga tungod lagi sa among pagwalig Espiritu Santo, Bendilyo, may bakakon na demi sa among pagwalig Espiritu Santo, di sa ato paning ka, gihukas na nako ang akong kabakakon. Episoden ka 4:25. 4:25. Maod ito nga primero lugar imong gipamatud-an nga bakakon ko, pero pag ingon mo gihukas na nako ang kabakakon nako, pangutana Bendilyo, katong giingon nimo kanang word nga lapida, English word. English word na. Husto na o pagtamakak na? Palihog ko no karon sa programa katong gitawag ni Bendilyo nga nanay tano kinsa patong caller. Question ako nos Bendilyo. Question na. Tumbaga na Bendilyo. Ano ba? Tumbaga Bendilyo. May mga laki man ka. May mga kamarubag. Believe kita og yang tubagon ang iya badron. Wow, kanang inyong Espiritu Santo diyang buluyagon, baydor, mao ginaimohaon niya. Balik. Maura. Kanang matud pa niya hilig og giti. Ang ato bradron nga nagiyong tahuman naman na gitubag. Kung mo dawaton, wa may question na kay atong gigon nga mura ni siya plaka ba sa una. Naman na rong plaka ron. Og dunay mga souvenir na pero magaras gani nang plaka kini bitaw kantang usahay nang gingon man na brother nga usahay magadamgo ako niya pag-abot sa tumoy kay imong tiaw-tiawan nagaras man ito kay imong giti nagaras man kundi siya nga kinsa ra hilig og giti Gidrive niya. Kay mahilig man og bastos ning tawhana kana siyang among gigamit dili na binastos tungod na sa garas nga ang word nga gitiawan na balik-balik sa giti. Kung imo man gidrive ingon man gabi nila kinsa ra mahilig og giti. Natanawa na tunong baguna. Ihimplo na mo imong gidrivean para maka buhat ka og atake nga binastos sa mong magtutudlo. Bastos man nga tao nya karon kay niingon man ka nga gihukas nimo ang kabakakon, no? Kanang the word nga lapida English mana imo diyang gikuan lapida maker nakakita mo na ikaw rin nakakita kinsa may katawanan na ni pangutan nanay tano nga gingog nanay kamo nga kulit diya panawag mo tubag ako no na kay ibutang tanga namakak man kami walay bakak niya kay gihukas na ipatubag kay paka man kami kay piki man me mo na giingon na unsa na mahinuning dili piki mupaka man hinon badron sa gitawag niya piki nakaron kining the word nga lapida bradron kinibay English ang tubag dili nga naman unsay basyanan natay basyanan ug lagi tay referensya sa pagpamatuod nga kining lapida dili English word niya makita ang libro no niya atong ipakita ang diksyonaryo nga Cebuano Bisayan an English Cebuano Bisayan Dictionary by Rodolfo Cabonce. Kay alita mo basa sa hubad sa word nga lapida kung gusto ba gyud si Mitchell Bendilyo kini usa ka English word. Iplastar ang kining kana an English Cebuano
Bisayan Dictionary, Narok by Rodolfo Kabonsi. Cabonce. Usa man ni kaparing Hisuitas. Unyani ko mubasa sa pahina 451 Reverend, ani ko mubasa o mukuha og definition sa gravestone. Yeah, gravestone. English word, no? Klaro kayo, gravestone. So mo ni English word bendilyo, ha? Unsa gihatag nga definition sa English word nga gravestone sa noun? Niya, lapida. Gi-close and open parenthesis, Spanish. Canadian ay lapida bindilyo, ha? Lecturon ka na mo. Ang lapida dili English word, kundi usa ka Spanish word gi-adapt sa Cebuano. Oh, kinsay na makak? Sa imong pag-ingon nga ang lapida English word. Tinuod na or bakak? O, klaro kayong bakak tungod kay ang lapida usa ka Spanish or Cebuano. I-adapt sa Cebuano. Cebuano. Ngayon, no? Oh. Sa ato pa, nagkuyog ang Espanyol O kang Cebuano. Cebuano nga lapida ra gyapoy tawag, no? Uhubad dito sa gravestone. O niya kanang gravestone, Reverend, kay mao man gyapon ang hubad sa lapida, kay naaman tay version sa Biblia nga kanang gravestone synonym sa headstone. Onsay prueba? Atong ipakita kay natay laing pong version sa Biblia. Ginis bendilyo, daghan man kayo sa Biblia sa balay, 38 ka versions sa Biblia, pero kita di man ta mangambog, pero natay pag-compare sa mga Biblia. Granting, brother, nga katong Biblia nga ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan sayop tungod sa lapida nga English word kuno to na di kuno maayo nga ang English isagol sa Cebuano. Asa man ta para dili lugar ta kuha dito, brother. Kaya atong i-grant nga ato tong i-set aside ang New World Translation. Ari ta na? mangita og laing version. Atong i-prove, Reverend, nga nasayop gid si Benilio kay naagi lapidas Biblia ug ang lapida sumala sa atong gibasa na dili English word. Okay. Pasahon nako ang usa ka Bibliang easy to understand Bible. Klaro kayo, no? Easy, hard, Dili hard, easy kayo. Easy to understand Bible. Sa makita nato, Brad Ronald, Brad Diber, Brad Rene, mga mahal mong tigpaminaw. Itong basahon, ang gibasa kaganina sa ikaduhang hari or 2 Kings chapter 23 verse 17, akong basahon sa inyo niini. What is that headstone I see over there? Bisag diha lang atong pagbasa, Reverend, ato lang gikuhang punto kay didto sa New World Translation lapida. Unya dinhi headstone na dayon ang atong nabasa sa ikaduhang hari 23:17. Unya kining headstone bindilyo mo na hindi na mo lecturon gig ka na mo kay grabe man kang pagpamakak. Palihog engineer sa pag makita na to ang referensya ba? Ingon na to dili diferensya. Lain dapod nga dictionary. O dictionary na po. Nga kabunse. Naon na po ang Merriam-Webster Dictionary. Kaya atong hubaron ang gihatag sa easy to understand Bible nga headstone ang gigamit sa New World Translation lapida. Okay, niya. Sa Merriam-Webster Dictionary, mga higalag, mga kaigsunan, morning atong mabasa sa gihatag nga definition sa headstone. Headstone. Gingon, noun. A memorial stone at the head of a grave. Usa din ni ka memorial nga bato, Reverend, kining headstone nga naa sa uluhan sa lubong. Unya ang synonyms dayon, synonyms, different word but the same in meaning. Ang synonym sa headstone na ang gravestone, monument, or tombstone. Nga sa ato nang nabasa kaganina, kining gravestone nga synonyms sa headstone, gihatag ang Spanish or Cebuano words nga lapida. Mga mahal namong tigpaminaw, napamatud-an namo bisag dili pa nato tugutan ang katong gibasa namo nga ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Na-prove gyapon na to. Na-prove gyapon sa easy to understand Bible. Nga na ang headstone gihubad go sa names gravestone, yang gravestone lapida. Lapida. Pero unsa yang gingon sa panahon sa Biblia walay lapida. Wala nang lapida matod pa niya. Sa panahon sa Biblia wala daw nang lapida. Napamatod-an ba niya? Wala ay. Wala.
wala siya nakapamatuod niya na mga mahal namong tigpaminaw. Di mo do Reverend kay wala nakapamatod na wala kahukas si Bendilio sa iyang pagkabakakon. Nakaron, ngano di ay og unsay iyang rason? Ngano man Brad Rene nga iya man gyunahuna nga sayop ng pulong lapida kay ni balhinta sa ubang hubad sa kasulatan naaman ang headstone synonym ang gigamit na diha ang gravestone. Gravestone, naghihubad ang gravestone, lapida. Lapida unya unsa day rason? Nga asa man kita ang Bendilio nga sa panahon sa Biblia way lapida. Nga sa matod pa ni Reverend, bisag amo pa nang inisgawas ng New World Translation, mabasa gyapon sa ubang hubad ang Easy to Understand Bible, ang lapida nga gikan sa gravestone synonym sa headstone. Unsay ilang rason mga mahal mong tigpaminaw tungod kay kung basahon tong ikaduang hari 23:17 sa ilang Biblia atong tanawon sa ilang Biblia Atong ipabor lugar ni Reverend sa ilang Biblia nga hubad. Brad Rene, no? Ang Biblia niya makita nato nabagid sila Biblia. Klaro ana ang Biblia sa ubos diyon Seventh-day Adventist Church atong gipabol ba para maklaro nga Seventh-day Adventist Church kini nga Biblia. Unsa di ay nakasulat nganong di siya mooyon sa pulong lapida? Be? Ania din ni Reverend, din sa ikaduhang hari, Kapitulo 23, versikulo 17, ug atong pagbasahon nga Biblia, ang Seventh-day Adventist Bible, nagaingon, unya siya mingon, unsa kanang monumento nga akong nakita, og ang mga tao sa syudad mingsugilon kaniya, kana mo ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda, og nagpaybalo nining mga butanga nga imong nabuhat batok sa laran ni Bethel. Ngano katawat na Bradron ba? Ngano di ay nga dili siya moyon atong lapida kay sa ilang Biblia ang nakabutang Bradron Monumento na. pero may timanan nga ang monumento basta Biblia ang hisgutan Bradron maura na ang synonym ana Headstone, gravestone, or lapida. Mao mo na, kay gibasa ta man, pero matod man na to. dili man na kanang lapida kay unsa na matod pa niya English word ang lapida. Sa to ang ilang Biblia pabor sa monumento rin. Dili maayo nga ang English isagol sa Cebuano o Bisaya. Nakaron ang pangutana, Mister pa ba kami ang mubungat niya na bakakon ka? Sa Biblia naman, Brad Ronald, unsay gisgutan sa Biblia, Brad Ronald, kung ang usa ka tawo masakpan sa iyang kaugong kita pa ba'y maghungit-hungit niya na? Ani Areb, akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Job, Kapitulo 15, versikulo 5 hangtod sa 6, ingon niini ang atong mabasa. Kay ang imong kadautan nagatudlo sa imong baba, og imong gipili ang dila og imong gipili ang dila sa malimbungon. Ang imong kaugalingong baba nagahukom kanimo og dili ako. Oo, ang imong kaugalingong mga ngabil nagpamatuod batok kanimo. Mga mahal mong tigpaminaw kung balikan nato pagbasa ang gibasa ni Brad Ronald ang Biblia ngayon kay ang imong kadautan Bendilyo way mabasa ang Bendilyo pero nganong mapamatud-an ikaw nagatudlo sa imong baba og imong gipili ang dila sa malimbungon. Kanang lapida English word mo na ingon ka Di naglimbong na. ang imong kaugalingong baba nagahukom kanimo ug dili ako. Oo, ang imong kaugalingong mga ngabil nagpamatuod batok kanimo. Unsa man ang mga ngabil nga nagpamatuod batok kanimo niadtong patalingugan Bradron. Okay. Di na kita. Unsa daw siya? Atong paminawan. Giapil niya ang iyang kauban Bradron. Masikat. Ikaw Kathleen. Tawa ka? Kaya unsa na ay ang tarang tawo bakakon. Bakakon. Ikaw sa Kathleen tawo ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao ka ba?
Ambot. Ay kung inang manok lang nag-text. O nga ang mo siyang tao, bakakon siya. Oh. Ako, bakakon ko. Ako, bakakon ko. Ako, bakakon ko. Oh. Ito. Oh. Nakaron. Ikaw, Sister Kathleen, tao ka. Kung tao ka, baka kon ka katong atong texter. Tao to, ingon ang yang gipangutana ba siya ambot naglibog na pud hinon na dugay. Lisod pud kunog manok. Lisod pug manok. Di kitaw man. Angkon gyud siya nga tao. Bakakon po. Bakakon. Ako pa nimo nga texter ay nalang pag angkog tao ka oy, ignalag baka ka. Kay aron dili ka mahimong bakakon kay ingos bindilyo. Bakakon ka. Nadugay, natabla. Oh. Bakakon ko. Unya ang Biblia ningon, ang imong kaugalingong baba. Nagahukom ka nimo og dili ako o ang imong kang mga ngabil nagpamatod bato kanimo unsa ingon ka bakakon ko kami ba'y nag-ingon ana dong lisod pag ingnon ka na mong inday kami ba'y nag-ingon nga bakakon bakakon ka wala ikaw mismo pero bisag mo ingon mig bakakon ka klaro kay unsa man itong lapida the word lapida English na makapamatuo di ka bendilyo ha naitano matod pa ni bendilyo paliw kuno i-question kuno na niya asa man ka kay maayong laki man ka ni si bendilyo kay nahimo ming dili maayo gumikan sa among pagpamatod sa Espiritu Santo Nga matod pa niya piki. oo niya kini ang baladlunganon ni ay gituhan ni Bindilyo og si Bindilyo nga dili baladlunganon hilabihan nga makaparamas-tamas o makabungat og pagbinastos gikwestiyon namo hangtod karon badron ang giingon sa ilang basahon mga hitabo sa katapos ang panahon nga gidili ni Ellen Goldwhite ang pagbinastos unsa man dining bastosa ang gidili ato sa basahon badron ipakita sa kamera no kining basahon badron nga Kining basahon nga engineer mga hitabos katapusang panahon og imo ning ma-flash sa screen. Niya basahon ako nga dunay pag kana na lang okay na basahon na to pahina 75 mga punto lang matod pa ni Ellen Goldwhite. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Pangutana Bindilyo nakatuman ka sa sugyot sa imong agalon nga si Mrs. White nga dili magamit og mga pagpamulong nga binastos o mga pagpamulong nga makapasakit. Kay kung naa sa basahon badron balaon man kuno sa basahon kung nasulat sa basahon ng mga pulong nga mga binastos. kung ikaw bastos ka Bindilyo basahon pa ka wala na'y mabasa nga Bindilyo Iris na. kay giiris na ka kung gisulat ka sa pisara badron ipanas na wala na'y Bindilyo no kita mo na kay di man di ay na binastos ng imong gisulti palug kuno pagtubag Unsa nga pulong? Unsa nga pulong di ay nga binastos ang gidili ni Mrs. White ug isulti aron mahibalo ang mga tao nga kana di ay mo'y binastos. Kung atong hulman ang iyang sinultian badron nga nanay, nanay Tano. Nanay. Kinsa pa to? Tatay. Ipangutana ko na unsa man day nang bastusa ang giingon ni Ellen Goldwhite sa inyong basahon nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gilitok dili na bastos napay mubuhay sa istorya reveal nga kinang napulong na virginan unsa man nakabastos na virginan wa ka maikog sa imong tapad nga babae kay ato i-challenge ingna kuno nang imong na virginan ba ka ingna daw kung ganahan mo na sige o kung sa reaksyon sa imong tigbasa nga babae ingna na virginan ka kay dili man ka na dautan di man ka na bastos para nimo nakaron niya ato nang napamatud-an nga sa iyang dapit nga siya ra nag-angkon nga bakakon no badron atong dapati ang Biblia di na daw mister pa nga laing tao pa ang moingon kay siya nang sulti ato ganing giprobe bisag wa pa siya moingon bakakon badron makapriba na ta pero katong imo mga akusasyon man amo man ang matubag pero nganong amo sa ning gibalik gyapon kay nag-ingon man ka nga wala ka nagbakak nakaron pero niya doon na ba'y ikapakita nato Brad Deber nga gitawag og proverbial sayings
Naa ba, Brad Deber? Oo, naa. Naa? Reb. Oo. Tayo kapakita. Unsa man atong Ato ipakita sa Wow. screen. Morning hulagway sa nagnanaway sa atong magtutudlo nga murag kwaknit. Gwapo. unsa daw? Sa bibig nahuhuli ang isda. Oh. Unsa man atos ang tan-awon? Oy, Kay nagisgot magisda, di na Oo. gitaga. natagaan man. Oh. Looy pod. Unsa imong gibasa, Brad Deber? Sa bibig nahuhuli ang isda. Unsa tawag ana? Taga man na siya, Reb. Tagalog? Tagalog nga Proverbs, no? Proverbs, oo. Oh. Panapong taga. Oh. Nganong di matagaan? Nganong di siya nga nakahukas na kuno ko sa akong pagpamakak. Asa kay nakahukas? iyon siya nga ang lapida. O English word daw. Sure na. Sus pasting. Di ko no maayo nga ang English. Isagol sa Bisaya. Nya, Kay sayop na. Na karon, giatake na po niya ang ilang basahon ba doon? Yataki basahon na to. Oo, na. Niya gapon. Mga hitabo sa katapusang panahon, matod pa din Bindilyo. Kanang English. Nahitabo gid siya ni ining Hitabo katapusang panahon. perting pagkatumanag yun. Kanang English. Di man na pwede isagol sa sayop mo na isagol sa Bisaya. Inyong libro ba tanawon ta ba magsagol ang English ug ang Cebuano niya Pahina City gingon sa matag tapos sa matag pamahayag among gibutangan og timaan sa mga gikutluan uban sa pitsa sa pagsulat o pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes nang sagol na ang Cebuano ug Bisaya karon ningon man ka Binilyo sayop ang isagol ang Cebuano ug Bisaya di inyong libro ni Ellen White imong giatake sayop dai ni ikaw mismo po sa mong kagulingon naani mo ang pagka-sayop kay mag-in-English man pud ka nagsagol man nag-Bisaya og English. Og libro pa ni siya, bro. Wala na, Sa katala. exulta siya, di maayo na. O, di na unay ka karon. Ha? Unya, unsa to'y atong makita? Nyaw, ang gisgutan sa gibasa ni Brad Deber. Balikon to good katong Proverbial proverbial sayings. Matagalog. Panglas ni. Okay. May ni kay makita gyud nga nataga di ay. Yeah. Atong makita Brad Deber. Unsa na Brad Deber? Tagalog. Tagalog Proverbs. Unya. Sa bibig nahuhuli ang isda. May abi na ko og barilis ba? No, kay dako-dako gyud taga-apon. Okay. Okay, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigalan, mga kaigsunan. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan tuod kay miabot naman ang oras. Sundan lamang kami ninyo sa sunod pa natong mga pagtuon sa uban pa niyang mga katarungan para mahibaw-an nato kung kinsa gyud o unsa ang mga ministro sa PBC mo dalag pangatarungan o magpamaton. Sa ngalan sa magtutulo, Master Tomas di Eugenio, sino kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O ginusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalod kimimingon hangtod sa sunod ngayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.